Nagkagubot karon ang dakbayan sa Cagayan de Oro tungod aning rerouting plan nga gihimo sa atong city government. Daghan mga commuters o mga motorista, mga public utility vehicles ang wala kauyon muna karon. I think nag-strike sila karon mga kaistorya o na-stranded ang kadaghanan sa mga pasahero. Pero sa dili pa nato na ipagpadayon ng atong isgutanan, moinom sa taog Genesis Organic Spirulina. Kay kining Genesis Organic Spirulina gitanom ni sa usa ka fresh mineral water in an environment with very low pollution. Daghan ni siyang mga nutritional contents nga gikinahanglan sa atong lawas mga istorya. Mapalit ni online ug sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Inom ta. Genesis Organic Spirulina mapalit online o sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide ang dekalidad na spirulina ng bayan. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. This program is brought to you by Virginia Food Incorporated, Basta Hotdog, Virginia. Velox Energy, dinhinata magpagasolina o magpakrudo sa Velox Energy. Bisag unsa naman lang gud ang atong kahunahunaan nga mga solusyon aning problema sa trapiko sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Pero sa akong obserbasyon mga kaistorya sa dihang gi-implement aning rerouting plan sa Cagayan de Oro, okay ba nasulbad ng traffic man gyapon kayo bisag during rush hours. Sa wala pang rerouting og karon naghihimo ng rerouting, mao ra man gyapon mga kaistorya, wala may kabaguhan. Nahasol pa ang ubang mga drivers tungod kay may nang-assign sila sa mga lugar nga walay pasahero. Diba? Dako kayo ang ilang overhead sa gasolina o sa abangan sa jeep pero walay pasahero. Tapos ang ubang mga commuter sa una single ride, karon double ride na. Muna karon nga wa kasabot ang mga motorista, mga drivers, mga commuters aning rerouting plan. Siguro dili kayo magwaras ang mga katawhan kung nakita nila nga may improvement sa traffic. Pero it's still the same. Pag abot sa rush hour, traffic man gyapon kaga BI galing ho diya sa may Beles, traffic gyapon. I think ako'y pangutan-on nimo ka istorya kung unsa gi solusyon sa traffic. Naman tay mga nakita unta nga kini ang giuna sa atong gobyerno pag sulbad para masulbad ang problema sa trapiko. Una, kining mga ga-parking daplin sa dalan dinhi sa heart of the city. Dili na ni dapat paparkingan mga kaistorya. Panahon na mga kaistorya nga ang atong city government mangita nagdakong lote or magtukod nagdakong parking building para dito na ipang park ang mga sakyanan. Kay nagkadaghan manggod ang volume sa mga sakyanan dinhi sa Cagayan de Oro. Pero until now dinhi sa Osmeña, Capistrano, Tiano, daghan magyapon ga park ng mga sakyanan nga usa sa contributing factor sa traffic dinhi sa atong syudad. Usa na, dapat wala na siya mga kaistorya. Ikaduha mga kaistorya, kining mga na nag-iyag sakyanan mapa-private or mapa-public utility vehicle nga pataka lag park unya daugon lang dayon sa hazard. Dapat na anay bag-ong polisiya ana mga kaistorya nga bisag naka-double park, bisag halos nagpatunga sa dalan, basta naka-hazard lang okay na nga maoy nahimong cause sa traffic sa syudad. Kana dapat masulbad na mga istorya. O, ikatulo. Kining atong mga vendors nga bisag asa lang ga plastar. Mga kaistorya di askugon o halos kana mga vendors dia
gapatunga nas dalan, kanang mga dalan diya nga gihimuag ordinansa bay tawag ana nga allow na inig ka alas 5 sa hapon, allow na sila mag-display dias tunga-tunga sa dalan, na supposedly kanang dalan na istorya dili na siya dapat butangan og vendors, kay kanang dalan gihimo na para sa mga sakyanan. Nang saon man pag-abot rush hour pagid sila tugutan sa gobyerno nga magplaster diya, samot ang traffic mga kaistorya, kay dapat unta ang dalan during rush hour abrihan na para maagian sa mga sakyanan mga kaistorya. O kana wala pa mananatagag pagtagad. Isa pa, ang atong mga traffic lights di gaandar, daghan mga traffic lights dinhi sa Cagayan de Oro City nga walay battery, sabi tawag na walay battery mga istorya, walay siga. O nya ang problema pag yun, walay battery, dili gaandar ang traffic light, wala pag traffic enforcer. I don't know anong wala, kulang ba ang traffic enforcer or naabay problema sa pag-distribute sa mga traffic enforcers per area. Mauni mga pipila ka mga contributing factors sa congested traffic sa Cagayan de Oro. Nganong mangita maglaing solusyon nga wala pa gani nasulbad din nga mga problema. Nganong mo divert man ta dito sa rerouting. Unahon sa ang uban nga mga problema og sulbad, unya tan-aw nato kung unsay effect. Diba? Karon inaani na hitabo, nagre-routing ta, nagproblema ang mga commuters, nagproblema ang mga drivers. Pareho raman gihapon, traffic pa man gihapon Cagayan de Oro, gidugangan nino nato atong problema mga kaistorya. So unsa inyong maistorya nini atong gisgutan karon mga kaistorya, please write your comments below. O kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please don't forget to subscribe. At kung ikaw nananaw ka sa akong Facebook page or TikTok account, don't forget to follow, like, comment, and share. Mayong adlaw sa tanan.